naman biag imuhang sana sa. Dili pagisig ang plastic kay rong ibalik og tupi ba. Ibalik og sulod. Color. Aw naman din mga kuan siya. Pares ito alagi. Yes. Green na iya tanan. Tangan na lang kay sulod na lang sa bag. Nakabag man ni siya good. Di ba isud sa bag ba? Ngita pa di kog bag di ay. Bag ka pan Duha man ni travel. ang usa ka seat man good nga supa L shape. Duha na ka buok. Ya mo gipunan ra og palit sa sa alungan. Pag maduha. Parehas ra mo sa ato ang gipalitan mo daw anak. Ya to ng taon din. Ibalik og tupi ha kay nindot siya. Sa ano ni siya kaning stool cover kanang usa kaning kurang nga square lang. Stool cover man ang pakapinaan ni. Na-stool cover dito siya. Oo na. Il-ship mo guriya ha. Dili pa rin sa ko ba. So na naman bi. Ang pilo. Duha ka buo. Okay, dako di ang piglo. Chabul man na siya. Kumukog panapon ba yun ya ang duha ka L-shape ay ang L-shape na kani duha. Di na tubong ka kay. Tupig balik. Design stool cover gyapon niyo kung giablihan. Tulang taon ang design kay para di magbungkag tanan. Kumukog panapon ba. Kani may bagay kay gray mo to iya Nice. stool cover niya ito. Ang pilo. Sipil na siya. Nice niya mambi. Panak na siya humukay panakton. Para sa ato ba. Manita tagbaga na nga masul. A few moments later. Kuan yung kuan. Hindi palit paano kay init pa. Pagkaon sa mga mingming. Sinyaring adlaw kasi ayuti man to diya karon ba ang kalabasa kay sa isinta na pud ang kilo. Wala. So tawaran na siya og tatpot. Sa bulan sa kanan guys, gamay ng kanon. Maka tipid ta. Kuan ka ng cat food. Okay, dakuan na nagyahang plato guys kay di mabusog jud siya. Lami na ila basta kubasa na og cat food isagol. Ang gibutangan og gamay og para maanad. Gamay nga rice. Yung duha Min. Mon. Nagibutangan na nag-vitamins ng ilahang kuan. Kinay nas mun kaon. Nagotambok. Morning guys, tay sampagita. So busy ka ajo ko kay duty ko dari sa hong amo. Njadis ni aging adlaw guys. Hala ni buwak ni bunga na pud siya guys. Ang tanon dari sa hong amo nga kuan mulberry. So nang limpyo di ko dito guys. Nja
Ato nga riyon dari gahong gi tambak des ni agi guys nga kuan graba. Ganahan ko na ni okay. Sige dyan na sa pamulak. Huwag ka nang gumamina diha guys. Oh. Manehang gibuhat diha oh. Wala siya ka nang gitambakan nagdo. Kawayan. Oh, kawayan. Graba. Skuko. Busy kayo kay daghag trabaho. Hala si Munmun. Munmun, igsuon na siya ni Munmun. Munmun, singan na ko yan tet. Ha? Singan nilang duha. Uli nga lang na, mingming lang siya. Igsuon maguna sa mong iring. Tingnan ko na. Oh, igsuon na sila diha. Manganak niya. Pagsunod dengan anak na puntong kana. Manganak siya. Iya magibili ng duha niya. Ang duha niya ang dala. Bo, namatay man ang inahan ana. Ah. Gilubong nila sa kuan. Nanay na. Namatay ang inahan ana. Nakakuta sa rinak be. Gamay na lang dagto. Unya na pong hapon. Nya guys akong sayuti guys, so nana ko sayuti. Daghang bunga naghangkuan diri guys. Daghang nagbunga ang sitaw. Yeah. Nakautan na ta sa atong sitaw guys. Basta magkugi lang jud tag pananuno maka bunga jud siya guys. Oh, daghang kay bunga oh. Kani mautan naman eh. Guwang ng gani ay pagguwang ani ay tanom. Bisaya man gud ni siya nga batong guys. Sa likod po daghan na kay sag bunga. Hay kainit na. Paway sa ko kainit na. Guys, grabe kainit nag-isugsigin na kay grabe init ah. Sa dulay ko dito sa nga mo guys kay laging gilubos-lubos og trabaho guys kay mulayas na ko. Mulayas na ko guys. Kay bakasyon naman. Sunod semana bakasyon na mga estudyante, graduation na nagka March 31. So nagka-April, wala ko trabaho guys, wala ko panginabuhi kay di mo ko maninda og way klase. Oh, mabuhi man gyapon ta kay manguan man gyapon ko, mag-online man gyapon ko kuan ja. Ug mga lawa guys kay na may birthday mangluto pug ko. Na po ko order mga biko niya na manang hindi ta kawadaan og kuan basta nalantay mamauhan, nalantay ma baligza, di ta pwedeng ma kuan bahalag di ta maligza og kuan na po ko sa aran nga kuan guys kanang saging sab-ang amin tamis kay ganahan man sila na hindi ra man ko magluto online deliver ana ba lagi nang unja niabot daytong kuan guys mga supa cover. So kay manarbaho lagi ko atos Manila guys matong gi-order na namo itong mga supa cover ato sa trabahoan kay manarbaho man ko buwan sa Mayo guys manarbaho ko ato ko Manila kay wa man koy kuan wa man koy luto na guys kay wa may klase mado na laman na ako'y sideline pud. So atang ilang pud din jugang vlog guys mga Mayo puhon unja July puhon pud ako'y mo May, June, mga July basi mga June ako say mo volunteer dito sa Bohol. May, June, July o July pa man lang birthday ni tatay niya. Wala ito mag-uliay man ko namin tanan. Anang
tigom na pug ko guys para sa mga kuan lagi kanang naa ekonomi kada usa namo na ekonomi mga putahe baron or sa kay among kasabutan sa una guys kay sa usa ka namo nami litson ja di naman makaya na ron guys kay perti namang mahal ang litson. Atong last gali na nag-birthday dari ang 12,000 perting kamaya. Ilabras pila ka tawo. Mo nang unsa ray amuhang masabutan ladto guys po kung nag-birthday tatay. Kay mo lagi na amuhang gipanaad sa 80 ang birthday 80 ang edad ni tatay ba mani amuhang panaad nga magtapok mintanan mag-reunion ni ana tutok ko dito guys kay grabe sing kainit. So kuan ready na pud ko guys kay grabe naghanan ni kog trabaho kay nalagi dahan nang ipa-sideline pud na hug trabaho na pud adto speakers guys wala lang ko nag-vlog gipakuan ko gipa-landscape ko dadto sa bahay na speakers ipa-arrange ko siyang mga tanom madto na lang pud guys mag-arrange ka daghang kag mga sideline na guys kada kuan ra pud pila ka oras ra mo trabaho ko sugod og kuan alas 5 muli ko na rin alas 9 na ko sa kalibo di ba nasang amo nasa isugo lahi pa na ang sweldo lahi ko nang diyang mga sugo nga na sugoon ko na 500 nga na yung mga sugo sa nga mga medyo kuan po baka nang bugat-bugat nga na tagaan ko na rin siya silduhan ko siya da dun so maado na lang dito guys kay bisag di ko maninda na kaya po income ba so guys kanang pahuway pa po kay initan sa tataod magawas na po ko kay na ako ipa trabaho na po dito masilingan ba kay paputol na po itong mga tanon dito ba kay kuan ato pan tumilahang kusina si Ate Dada may mo bayad kay amo naman ipanaad nga among tabangan nag kuan ba paadog kusina na nas mga tiguang man ang nagpudyo diha kay maluoy man hang amo guys nga kuan maluoy siya ba nga guba na ilang kusina sa puyan lagi ghas mangi tabangan lang namo og panglimpyo so si Ate Daday may nagsuhol diya ako pwede po kong gisuhulan manang kumbati ko og panghiludad to kay ang panghiludad na guys diya mo kong gisuhulan manang kumbati ko bisag aron sakita nas likod kumbati kay sama ng krisis ba aron guys kinahanglan jud ka mang ngita jud kag panginabuhi man wa ko upload sa ang Facebook guys na buwan na jud kay wala mo ko i-update og post sa mo sang YouTube guys pero ang YouTube hinoon maalo na laman ni makatigom pug kog pila ka abutan og pila ka buwan makatigom pug ko natay ma dumdum ba so mura to guys ang vlog ro adlaw guys mura naghagenos ra baning kuan kay grabe initas kawas grabe mura kag kanang gisubas kay init so amping ug ampo tang tanan guys see you my next video I love you all.